Oo mga bay. Kumbati na punta mga bay. Naglata dahil kong manok mga bay. Dira mga bay ay. Manok ni siya mga bay. Dira o. Dira mga bay. Duha ni klase akong sudan mga bay. Manok o chicken. Kini itlog ni manok. Ni siya. Ingkri siya. Itlog ni siya chicken. Dua klase akong sudan. Kumbatihon tanan ni mga bay. Dua klase akong sudan, no? Dami kayo. Yang lami ah. Manok kong chicken. Lahat ng tanin kay mintas init pa. Oh. Kuha na si mga bay, kaning itlog nga lingin. Oho. Mga anim ka dari. Ang tinipok na. Hindi kayo mga bulong na guntan dre. Sato di ta kabulong kayo. Ako na yung dali-dali on mga bay kay mga ahoy pa ko. Nya magkabo pa ko kay way tubig. Maguna pa sa akong uma. Hindi mo na kayo uma oy. Di apa gyud mga bay. Tulon dito sa mga bay kay init-init pa.
Hmm. Ayos kayo mga bay. Akong gitilok mayo kay gabaan ta grasya. Sige mga bay, salamat.